Hello, may igsoon mayong buntag. Unsaon man jud nato pag-ila sa matuod nga iglesia. Simple ra kayo mga igsoon. Unang-una, dapat jud kining iglesia ha. Si Kristo gid mismo ang nagtukod. Ikaduha, gikan sa Jerusalem. Kay dito man siya nagtukod og iglesia dito. Dapat kanang iglesia gikan jud sa Jerusalem. Dili kay bisan asa ra nga lugar. Dapat gikan jud sa Jerusalem. Ug ikatulo mga igsoon kini iglesia ha, dunay mga marka o ilhanan. Bisan dili ta mo gamit og kanang bersikulo mga igsoon, maklaro man nato ang mga ilhanan ni maong iglesia. Una, usa o nagkahiusa. Dapat kini iglesia nagkahiusa. Usa ra jud nga iglesia, dili daghan. Ug kini iglesia nagkahiusa. Usa ra ang ilang pangulo, usa ra ang ilang paagi sa pagsimba. Dapat inana mga igsoon nagkahiusa. Ikaduha, santos, dapat balaan kini maong iglesia. Ug ikatulo, dapat apostolika. Ug nagsukad gud sa mga apostoles. Makakunik gud sa mga apostoles ug dapat jud dunay apostolic succession mga igsoon. Dapat jud naa jud na sa sining maong iglesia. Kung wala na, dili na mao, piki na nga mao iglesia. Ug ikatulo, katoliko o universal or makaylapon. Mikaylap dapat sa tibuok kalibutan. Dili lang kay sa pipila lang ka nasod. Dapat jud sa tibuok kalibutan. Karon mga igsoon, unsaon man nato pag-prove nga kining maong apostolic succession sa maong iglesia tinuod kini. Ato lang ko ano base mga igsoon kining atong pamilya. Di ba dapat naama jud tay listahan kinsay mga membro ni atong pamilya, kinsay atong lolo, kinsay lolo sa atong lolo ug sa mga kaluluhan pa. Dapat kailata na nila mga igsoon. Mao ni nagpamatuod nga kining maong pamilya nagagikan niya na nga maong pamilya. Sama example mga igsoon anang nining presidente sa Pilipinas. Di ba naman tayo listahan kinsa ang una ug sa kasamtangan karon nga presidente? Di ba nagsukad man ta ni Emilio Aguinaldo ug karon kay sa kasamtangan presidente karon mga igsoon? Di ba si President Bongbong Marcos? Inana nga mga panghitabo ba mga igsoon? Doon na gid kita listahan. Doon na kita mga historical record nga kung kinsa jud ang nagsugod nining maong iglesia. Sama karon wala na si Pope Francis, karon gipulihan ni Pope Leo XIV. So naadyoy lista, naadyoy ebidensya nga naay nipuli ni nga maong nga pangulo. So katong nipuli ni San Pedro mga igsoon, so naapod to sa lista ni adto. Dili mahitabo nga walay lista nga gipuli sa unang pangulo sa matuod nga iglesia. So si San Pedro man ang unang pangulo sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kung naagid to'y mipuli niya sa diyang siya namatay mga igsoon. Kung kinsa man katong mipuli niya mga igsoon, naana sa history, naka-record na diha kung kinsa. Nya gikan ni San Pedro ug sunod si Saint Linus ug hangtod karon mga igsoon, naana naka-record na sa history. Mo nang dili jud mahitabo nga dili nato mailhan kung hain o kinsa ang tinuod o matuod nga iglesia. Kaya naanay record. Di man pwede nga way record na maji tawo nga mag-record ana kung kinsa ni puli nining maong pangulo sa unang pangulo, sa ikaduhang pangulo, ikatulong pangulo ug hangtod sa ika-200 kapin ka mga pangulo sa iglesia. So, na siya record ya. Bisan pag di ka mo gamit og bersikulo, mailhan mo kung kinsa kining maong matuod nga iglesia.